Mga igsuon, mananghid ko daan, mataas-taas gyud ta, kay dili lang ko muhatag karon og pamalandong para karong adlaw, kundili katisismo gyud para sa tanang panahon. Piyesta manggod karon ni Saint Jerome. Ingon siya, ignorance of the scriptures is ignorance of Christ. Kung dili mao ang atong pagsabot or pag-interpret sa Bible, mamahimo pong sayop ang atong pag-ila kung kinsa gyud si Kristo ug sayop pod ang atong masulti ngadto sa uban about Jesus. So ang akong itudlo ninyo karon, unsaon di ay pag-interpret sa Bible? Naay upat nga akong mahatag gikan sa among klase. Dayon ang atong gamiton nga example kining na misinterpret gyud 666 nga sumala sa mga wala nakasabot bisan si Adolf Hitler or si Pope Benedict, Pope John Paul II, Pope Francis, mga antichrist nga 666. Sayop man na. Sige, magsugod ta. Number 1 nga pag-interpret sa Bible is ila-ilaha kinsay gasulat. Now, kining 666 naani sa Book of Revelation. Now, ang gasulat sa Book of Revelation si Saint John. Now, ila-ilaha siya. Kini si Saint John, medyo naay pagka-artistic, creative iyang huna-huna, mao gani nga ang simbolo nga nag-describe kang Saint John, eagle. Kana bang beyond bitaw ang iyang panghuna-huna. Kanang galupad murag agila. Mao nang kung inyong mabantayan ang Book of Revelation, napuno siya sa mga imahe na mga dragon nga daghan kay ulo. Does that exist? No. Symbolic lang og style sa pagsulat si Saint John. Maunang kanang mga imahe diya nga mga dragon nga naidaghang ulo, mga simbolo lang na, wala na nag-exist in reality. Artistic, imaginative, creative lang yun musulat si Saint John. Murag si Jose Rizal ba? Naa siya imageries. Okay? Number 2 nga pag-interpret sa Bible. Kanus-a gisulat. Now, ang Book of Revelation, mga 80 to 100 AD. So, dili 2019 gisulat. So, maunang tuiga, gisulat ni Saint John ang maong libro. Okay? Now, masabtan ninyo ang number 2, pinaagi sa number 3. Unsay sitwasyon sa dihang gisulat kining maong libro. Now, mga igsuon for your information, bag-o pa lang midaghan ang mga Kristiyanos. Pero, during this time, 80 to 100, gipersecute, gigukod, gipamatay, gatago-tago ang mga Kristiyano. Kay gigukod sa gobyerno sa Roma under ni Emperor Caesar Nero, nga mo'y salbahe nga emperor. So, nganong nigawas maning 666? Kay tungod sa creative sa huna-huna ni Saint John, aron dili siya masakpan ni Emperor Nero nga siya di ay ang gipasabot atong Antichrist, gigamitan ni Saint John niining proseso nga gitawag og gimatria. Kining gimatria, kana bang matag letter sa imong ngalan na ay corresponding number. Ginagamit ni sa mga Hudiyo sa una. So pag-compute na sa pangalan ni Caesar Nero, ang total number is 666. So mga igsuon, hinumdumi, kanang 666, ayaw na naipasangil sa mga tao, sama nilang Pope Francis, Adolf Hitler, kay kining 666, one and only Caesar Nero rani. Wala nilaing tao. Siya ni sa ilang panahon nga maoy girefer nga Antichrist.
So maunay sitwasyon, salbahe ang emperor, gigukod ang mga Kristiyano, gatago-tago ang atong mga igsuon, kay pamatyon. So karon ang ikaupat, unsa may mensahe or intention sa pagsulat ni John aning maong libro? The answer is, kay gatago-tago man sila, nahadlok man sila, gilutos man sila, ang intention ni John is, aron dasigon sila, ayaw mo give up. Mao ganing ang gibutang sa Book of Revelation, muhatag ang Dios og bag-ong langit ug bag-ong yuta. Human niining tanang pag-antos, luwason ta sa Dios, tagaan ta niya og kahupayan ug kalipay. So lahutay ta, dili ta mo give up. Kay naa namang goy mga tao, mga Kristiyano, nga ni aksyon nagduda, kung kita tinuod nga nagsunod kang Kristo, kung niya si Kristo nato, nganong gigukod man ta, nganong gatago-tago man ta, nganong pamatyon man ta. So, naghanang muaksyon untag hawa sa Christianity. Mautong giapas og dasig ni Saint John, ayaw mo surrender. Kay ang Dios human niini tanan natong pag-antos, iyatang luwason, dasig ta, dasig. Mga igsuon, nasabta nato, akong hangyo, hinaot pa unta, mas daghang makabaluan ni, makakita sa video, mas maayo. So please, share this with everyone. Kay again, ingon ni Saint Jerome, ignorance of the Bible is ignorance of Christ. Maunang, unfortunately, na atay mga brothers and sisters sa laing sekta nga mabaw ang ilang pagsabot sa Bible, mauna nga ang ilang pag-ila kang Kristo, dili tong Kristo nga kanabang mo unify sa mga division. Kabantay mo sa ubang mga sekta, imbis mo unify, mangaway man hinuon, muingon man hinuon, kamiray maluwas. Mga igsuon, wala man na gitudlo ni Kristo nga ang salvation is exclusive for a certain group of people. Kaysa iya ganing panahon, iya ganing gihiusa ang mga managlahi. So maulagi na, kung mabaw ang atong pagsabot sa Bible, mabaw po ang atong pag-ila kung kinsa si Kristo. Masayop na hinuon ang atong pagtudlo sa ubang tao. Sayang. Mga igsuon, tabangi kog share ani. Please. Okay? Salamat. God bless.